Bye. TikTok kan ini, bay. Semua. Lihat. Pastar. Ya, dah. Atau saya mana? Ready. Ini. Alah. Betul, pastor. Nag-unsa mo? TikTok, pastor. May padas TikTok. Posong kay mo sayaw, pero si Ginoo, lisod kay mo pasayawon. Og ikaw, unsa imong gibuhat ya? Kuan man ni pastor. Peace up ba kanang usabon bitaw imong dagway. Peace up. Oh. Peace up, dagway o sabon, pero ang kinaiya, wa gyud mausab. Ako na ah. Sunod ka. Next mo ba? Una. Ay, ya, bay. Nay ko na, bay. Atak ting. Ah, usap ka. Abang. Ay, kaya to. Ah, patay ito, bay. Agay. Wawa ni kon, bay. Bon, bay ko. God first. Miss ko. Gigi. Oh, dari isa. Atin ka na. Kasa lang. Lagi. Mga brad. Bible study mo na Sige pa. Wala pa lagi mo nagilis. Nagsige lagi mo dula Sige pa. Ay, di na. Sunod na lang sa mi brad kay busy pa man mi brad. Apa may buhaton, brad? Ah, sige. Ay, lagi na, bay. Magkita ta sa Domingo ah. Sige brad. Sige, ato sa ulo, sa ko. Sige brad. Ting, mata na ting, alas bibi na ting, manimba na ta ting, late na ta ting. Dali ting, mata na ting. Lah. Late na ta ting. Ato yung i-priority ang Ginoo sa tong kinabuhi. Unahon nato ang iyang mga buluhaton. Ang mga buluhaton sa Ginoo mao ni ang mga Bible study. Amen. Kinahanglan gyud mga kaigsoon mga batan-on, na prioridad nato ang buluhaton sa Ginoo. Amen. Labaw ni rin pagsimba. Kinahanglan nga i-prioridad sa oras. Dili kay mutunga kag alas 10. Mga kaigsunan, naglabo ng uban mga batan-on karon pagdulaon o gaming moabot og kadlawon. Salamat sa Ginoo mga igsunan, natapos nila itong buluhaton at akong mong gihangyo sa pagpanindog. Pag-ampot sa Ginoo, kapon yung ulo. Praise the Lord. Praise the Lord. Salamat, bas. Praise the Lord. Dahil na sa wali pastor ganyan, oy. Pangigo man. Lagi? Kuwalag ka na. Usa taong nadunggan brad. Nang nalain mo sa wali sa atong pastor. Dili man nato dapat ikalain kay dapat magpasalamat gani mo kay ato nga pulo nga gikuan ni pastor ganina para to sa inyo. Wala pod siya kabalo nga naigo mo ang pagkuan nato ang Ginoo gyud para mapanton mo. Busa mga batan-on, dapat nato ay una ang buluhaton sa Ginoo. Dili man daotan nga magdula ka, pero ibutang nato sa saktong panahon. Hinaot ko nga inyo kining nasabtan. Daghang salamat. God bless.